Oh, na si Data. Apil na. Masaya ang dayang-dayang. Oh, wala nindot. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Alata dyan sa pansibo. Oh, di ba? Oh, di ba? Katawan na ka, Tiglerya. Oh, di ba? Ah, toyok. Oh. Oh, di ba? Na Ay. Ninduta ka sa tila. Nagi kapoy na awa na tapos na.